Gari. Namukot. Wala pa ikuha. Mingawan guys. Mangitis. Sampu guys. Na isa. Salmon. Salmon sila ta na ipis. Salmon. Ikaw. Bagwa na bukas na. Oh, bagwa pa na matugsaw ka. Asa to bade na.
Sa Leo? Pipi, asa dapit ang ito eh. Hindi sulod sa ano. Hindi yung bato. Hindi kita na masalod. Hindi mataga. Buksay boy, buksay pa doon to. Buksay ka mga puno para di mataga. Ambil ang bato na ulit. Buksay ang bandir eh. Salod. Ayun. Atras sila na. Kaya napatagan ko ng atras isa. Diri ligwat. Oh, likot eh. Nya ipaala lagi. Magsalo dagan. Dagan. Oh, pati ka. Nay lang.
sunod.